Daw nabalot sa fogs ang area sa CP Garcia Highway kagabi. Sumala sa mga pulis. Aso kini sa ligid nga gidabdaban sa mga miyembro sa KOJC nga nagrally kagabi. Nagkatensyon diyang giharang sa mga pulis kining pula nga sakyanan nga kargadog ligid. Gidakop ang driver ug gipugos nga pasakyon sa mobile patrol. Miabot ang resback nga babay ug mikaryo kay matud pa ilang kauban sa KOJC ang driver. Wala makapugong ang babae ug napasakay gyud sa mga pulis nga miyembro sa Buhangin Police Station ang driver nga nagkarga og daghang ligid ug gidala sa Buhangin Police Station. Nagtuo ang mga pulis kay kung wala pa nila masakpan, daghan pang ligid ang madabdaban. Tungod sa nagpadayon nga tensyon, daghang miyembro sa KOJC ang miangal kay matud pa gipang tira og teargas sa mga pulis. Wala sab magpalupig ang mga pulis. Ilang gipakita ang mga kabaro nila na nagkadugo kay giatake sa mga miyembro sa KOJC. Apan luyo sa nagpadayon nga rally nga naa na sa kalsada nga nakabalda sa dagat sa trapiko, walay makaagi nga sakyanan tungod sa gipangharang nga fire truck o crane tunga-tunga sa highway. Pero hangtod karon, nagpadayon gihapon ang misyon sa mga pulis nga nangita sa para nila fugitive nga si KOJC founder Apollo Kibuloy.